Dito ka na sa simong laki. Hahay, Carol. Dili ka gid kabihan niya. Nyag masayran sa asawa. Nga doon na mo'y anak. Dili ka ka makalaboso. Ma, dili masahiran siyang asawa. Kay sikreto lami. Panagsara sabi magkontakay. Nagsalagi. Kanang magpadaka niya kwarta. Ha? Di pang kwarta ka lang ang lalaki ha. Dapat unta siya mo hatag. Kay doon na mo'y anak. Ma, gamay na kinabutanga, uy. Ayaw na nagdakabi. Bastag masundan ang inyong anak ha. Dili nagyo ko mabantay. Ayan. Ano nakikita ka man gid nako, best? O sa may maayon ako buhaton, best. Gusto ko maminaw sa imong ahuna. Suot lang kita. Kay kauban natin sa unang trabaho dito sa gawas. Si Darlene na sana yung problema, no? Sila duha si mama. Gusto mo ni mama nga makigbuwag kong Dario. Pag mangitag lain, kanang dinik minyo. Darling, Kung sa kanta pa, best, gusto ko nang bumitaw, pero ayaw pa ng puso. ako, best. Amiga man ito. Dili gid ito tamayo ha. Magpalayon mo sa mga... Ako, best. Amiga man ito. Yazet mo. Ito tamayo na magpalayon mo sa makasasaan ninyong relasyon. Pero, ikaw lagi makadesisyon na anak, best. Ang manog kami. Ikaw lagi kong support sa imahang makabot nga desisyon. Nag-away ang akong kasing-kasing o photo, best. Ayaw paghilak ko eh. Magtuon niya mga tao din yan. Away din ka. Bugat kayo mga akong dughan, best. Gusto ko makigbuwag niya. Pero sa'yo kayo nga magkakita ko. Nga ma-interest iyang babae, magsalos ko, best. Sakit kayo. Sakit. Nakasagot ko. Dugay niya mo. May anak pa. O niya, nakagamot na ni mong gugma niya. Pero wala mo na ka, best. Ang mong gugma. Bubalik ka na rin sa gawas. Next month pa. Kutod na sa detalye sa video call. Nanguha pa ko mga dugang papeles. Check sa tayo. Ay, gusto na ito kayo. Dili na ko. Tiyarig mo magdus ko. Doon sa kamanoy. Kibuso ko mapugong mo eh. Sige na ba? Pero, Masa ba, dili? Nalood ka niyo. Oh, wato lang ko ba? Ang kita ko yung babae nga kapakunawan dito. unsa? Ayaw kinagbuhata, ha? O sige. Tanya. Kana ba? Carol. Nga nang nabutagan ka man, Carol. Nakikita na sad ka si mong laki. Ma, please lang, imong ba na ang bata, oh? Ma, kanas ay ko kakita sa akong papa. Oh, ako kukuan anak. Wa ka na'y papa, oy. Di ba giingnan man ka? Sa una pa lang, nga patay na imong papa. Ma! Gi-brainwash ni mga akong anak, ma, nga patay na ang iyang papa? Dapat lang. Minyo siya. Ikaduha, naghatag pa gud siya suporta sa bata nga wa man. Sa ato pa, patay na siya. Pero buhi si Dario, ma. Buhi lagi. Pero ikaw ray gitonto. Kung mahal ka pa niya, mahalon sa niya laki pang bata. Magpakita unta siya din o dili ba ka manawag? O di ba isuroy ang bata? Wa gani mo hatag bisag panggatas lang o diaper ba? Unsa siya? Sperm donor lang. Sorry. Ang o diaper ba? Unsa siya? Diya. Suroy ang bata. Wa gani mo hatag bisag panggatas lang o diaper ba?
Unsa siya? Sperm donor lang? Uy, pagmata na yung taon mo'y Carol. Wa kay makuha atong lakiha. Ma, Filter. Wait ka na dyan. Okay. Ilang kakamulan na wa makibaw? Ay, ipiskot na sa kuya. Sigurihan ni mo, Jer. Balik ka dyan. Kakamulan? Gaway pahibaw? gusto lang ko. Nga dili minuh nimo. Masam lagi mo, pasingit. Sibot na may kasabot. Ayaw di ko kakita. Kaya na ito ka mga babae diri. Nga nag-ibig-ibig ako. Gusto ka? Dario, mahal ba yun ko nimo? Nga nung better ka man kaayo. Pasakitan lang ko nimo, Pirmi. Sahin ba ni, nga angin na tang magbuhag? Sultihi ko. Gikapoy na sad ko. Andam na ko bisag unsay dangatan sa atong relasyon. Saka? Brigada Love Lines, gisakitan kay kus na hitabo. Gusto na lang unta ako makigbuwag niya. Pero ambot ba? Pila kahigayon akong nisuway og hikog. Tungod lang niya. Unsa may ako buhaton, aron makalingkawas ko niining akong sitwasyon. Brigada yours, Carol. Naalay, wala mo atong katong para sa kanta nga gusto ko nang bumitaw. Pero Oh, naa. Pero wala na ako gikanta ate.